Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Inigipon nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Oy paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon mga higala sa atong pagaban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ng atong pagpadayon mahigala sa isyu labot sa tanimbala nga aligasyon. Ang General Manager sa Mactan Cebu International Airport nga si Julius Nere Jr. ni pasalig nga matud pa wa kuno nahitabo nga insidente sa tanimbala diha sa Mactan Cebu International Airport. Straight to the point. So ang iyang pamahayag matud pa nga posible kadtong babae intentionally or accidentally mo ginagda atong bala. Straight to the point. Karohon tasad ni mga kaigalaan kay magkapangutana man sa tao kinsa pa po'y magdaing taon og bala sa airport. Ato lang ning agi katawa mahigala kay subo gong pamalandungon nga nganong nabalik naman po ni Ron kining problemaha. Unya kining problemaha ha. Sa buwan lang sa Marso daan dunay 3 ka insidente sa naiya indekin. Usa ka insidente sa Clark ug usa karon sa Mactan Cebu International Airport. My God. Nganong nabalik maning problema sa tanimbala nga naundang naman panahon may gilang Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kahinomdo mo nga sikat kaayo kining tanimbala nga modus operandi. Ngani niabot kini mga kaigalaan sa international news panahon ni Presidente Noynoy Aquino. Puriya tandog adto mga sukit ti paminaw with due respect. Maing tao man to si Pinoy pero kini problemaha inani mahigala medyo dili siguro mahadlok niya itong mga taga-airport wa magito masulbad itong problema ha. Straight to the point. Pag-abot ni Duterte, iya mahigalang giingon nga sulbaron niya ng problema ha, hunungan ng problema ha, otherwise iyang ipakaon ang bala niya ng mga tao nga magbutang-butang o bala sa airport. Straight to the point. Kainomdo mo na undang ka ng problema ha, nganong nabalik man ni Ron? Wa na mahigala si Presidente Rodrigo Duterte, nganong nabalik man? Straight to the point. Ato ni pagtagad karon with due respects to mga OTS personnel diha may gala sa airport. Mas mayo nga imbestigaron gyud ni. Unya atong panghinaot ni ining General Manager Nere Sir Julius Nere Sir. Ayuhan ninyo pag-imbestigar kay makadaot kini sa dungog sa atong airport. Maabot ni sa international news mahadlok mga higala ang atong mga biyahidor ani. Prangka-prangkang pag-istorya ang atong mga Filipino citizens, ato mga OFWs, mga hadlok ining kalakiha nga mutugpa sa airport, dili ta protected inig abot sa airport. Straight to the point. O ingon sa mga turista, mga higala mahadlok nga mutaak ning atong airport kung mauhuning inani man ning hitabua. Nganong nasulbad man ni panahong digong? Straight to the point. Mo nay rason mga higala kini real talk ning ato ha. Mo na nga mga tao karon natural mingaon sila mga higala natural ni ining klasyas problema mahinumdom sila ni Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kaya moingon mo nga nganong naay mga tao nga nangandoy sa leadership ni Duterte? Anong naay mga tao nga dili malimot ni Duterte? Di kin malimot, labi na naka mga OFW. Basta naa kining problemaha in ane damor nga dili malimtan mahigalas Duterte.
Straight to the point. Anong di man ni ma-address ning problema ha? Kaya tanig pagtagad dumutaga sa Banuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Now mahigala sa di patamatos dungdugang mga hisgutanan ari sa tama kay galaan kay do na mangoy ni gawas lagi kinigong politika karon sa midterm election no lahi kayo as compared before. Although mo tan-aw ka sa mga tao kinsa imong butaran pagka senador kay midterm election man but ang uban ni consider sad mga higala labot sa panagbangi karon sa pamilyang Duterte o pamilyang Marcos. Kaya nahibaw sila nga dipindi kinsay mudaog pagka-senador, kanang mudaog nga pagka-senador, dako kana mga higalang faktor nga makonbikto or dili si Vice President Sara Duterte sa impeachment proceedings nga pagahimuon after mahigala sa eleksyon. Straight to the point. Kaya kini mga senators mo man mahimong judges unya sa impeachment court. Muna nga lahi karong eleksyon na. No? Ang mga tao nagtan-aw sa una lahi man to kay imo magyud nang tagsagsaon nga rekon ni kuan may kining kandidatuha akong butaran kining kandidato dili butaran kani butaran. Pero karon mura og appeal consider nila nga basta Duterte ka butar ko. Og di ka Duterte dadi ko. Ana ba? Ang uban sad, sige Marcos, ug unsa ba? Sumula na bitaw na hinuon kalakiha nga mo na nga og mangampanya kabantay mo inisaka sa stage ang singgit Duterte. Ang pikas pod ang singgit BBM murag lahi ning kalakiha ron, no? Nya mo ni nga medyo nag kabuwag sa naman kung kabantay mo mga higala tungod ini nitabo ni Presidente Rodrigo Duterte nga ilang gipadakop o gipada sa ICC medyo na natandog ni mong isyo o kadtong mga senador nga mga astute politicians kasabot sila mahigala sa actual gyud nga nahitabo sa ground. Kasabot sila unsa kabaga sa mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte. Mo na nga kung kabantay mo wa gyud usa nga politiko nga nidagan karon eleksyon na mahigala nga nihimo og statement against ni Presidente Rodrigo Duterte nga tuan na nadana sa ICC na ba? Kining mga dunay planong mudaog. Ay, nalang to sag din nalang tong murag wa nagay chansang manaog. Ano man, because they are astute enough nga nakahibaw sila matan pa sa pinya nga makadaot nila kana kung mo ingon sila mo issue sa statement against si Duterte rong panahon na. So ang uban mga higala mo issue statement murag mo likoy-likoy gamay, ang uban mo pabor-pabor gamay Duterte, ang uban di na lang gyud mo issue statement. Even si Bam Aquino o si Kiko Pangilinan wa gyud mo issue statement mga higala. Kining statement ni Kiko Pangilinan pinaka-safety kining nga statement, which is sakto ra sa ning iyang statement, safety kayo isa hindi pabagsakin ang administrasyon, hindi din pabagsakin ang oposisyon. Ang pabagsakin ang presyo ng bigas. Amaw na sa mga higalay pinaka-safe nga comment. Ang uban mo comment mahigala, mo pabor-pabor, ang uban di na lang yun mo comment. Kaya nga no, medyo alanganin kaayo nga ubay-ubay gyud mga tao mahigala nakasuporta ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang uban ilalang ipakagamay, trolls naman na. Nakikita sila mga higala sa rally, gamay raman, no? Balag di magkarima ang kwintada basta ipagamay nila. Pero kini mga politicians nga tang-an, kining mga nanagan pagka-senador nga mo na ilang kinabuhi ang politika, tang-an, matan pa sa pinya, astute politicians, kasabot sila unsa gi aktual na hitabo sa ground. Mo na kung gabantay mo na yung mga nagsaba-saba diha sa social media, pero kini mga senadora wa gyud kay makadaot sa ilang buto kana. So ang uban nagiyahay na lang pangampanya ang kini sa grupong Presidente Duterte mga higala pod sa untaman nga to naman sa ICC si Sara pod tuaron dito sa Netherlands wa pa makakonsentrate sa ilang campaign naningkamot na pasag ila ang dipod mga higala sa side ni BBM na hinahinay pog iskilda sa Aimee tan-aw na Aimee murag lisod ning atong grupo hinahinay na mga higala di na mukuyog nya hinahinay pod nga si Camille Villar di na pod mukuyog. Basta mahigala usahay si Pia Cayetano murag nahinay sad mahigalag nakasabot na ginahinay. So iyahay paningkamot mga sukid tig paminaw. Muna nga sa ilang campaign, naala, iyahay paningkamot mga kagalaan, no?
Ato ni tagag-pagtagad mga sukid tigpaminaw kay na dito sa campaign nagkasugat na. Unsa man ni si Willie Revillame, wa man ni apel mga higala sa ilang grupo ni Duterte, di ba? Pero nag-uban siyang bunggo. Iyahay na lang na giniron nga kana, kinsay ko na. Dahil, kining campaign o. Naman sa audio dong, si Bongo o si Willie Revillame nagkuyog sa campaign, naghanang tao ani. Inas man ni Pacquiao po, nagsugat sila. Dado. Sige, kanya nagsugat sila may higala, ligre ni. Straight to the point. Now, pagkapag kang pagka-istorya, kini magod may higalang managan o senador. Iyahay ning paningkamot. Gawas kaning magkakontra pilipilaban o kining alyansa, iyahay man nagpaningkamot. Gawas ana, kamong naa sa membro sa PDP o katong membro sa alyansa, mga kandidato, mag-iyahay po mong sinikhanay. Kaya ako, real talk ni, kaya nga naman, kauban mo sa stage, pero nakunahon na makaayay. Tanaw ka mahigala, tanaw mo, alyansa ka, tanaw ni mo, skili mo, iyay di aman sa balos mo, katagakon naman eh. Manikab mo sa kayayay, di ko mo sunod ini. Itanaw mo speaker sa iyay, di po Tol Tolentino, iyay medyo katagakon po. So si Tol Tolentino, manikab mo sa iya po nga, kinini ang manikabot po kung ako. So, suloy po mayo si Tol Tolentino. Bisa kini si Bam o Kiko. Magtinabangay ni sila pero ihay po di po ning kamot nga. Paningkamot tayo mo diha kay ning kamot po ko dili kay delikado do yung mga tagak na to ani gyud. Kini alyansa klaro man kini alyansa na maging mga tagak ani. Kay musod man gyud yung mga higala si Bongo o si Bato. Sigurado naman na mga kaigalaan. So dunay matagak sa alyansa unya kini si Bam o si Kiko delikado man ning musod sad di na po yung mga tagak. Nya ang alyansa po man ning kamot pug kamas. Diap lawas di apa mga higalay mga independente. Dahil si Bintulfo nga naningkamot po di apa si Willie Revillame. Di unsa man naron mag-usa na sa kampanya pero ihay po mga higala og paningkamot og kamas. Muna da disura ning politika. Manag amigo mo diha, magkuyog mo sa usa ka stage pero naglingi-lingi po mo tinan-away po mo ana nga. Ano naging mga tagak nato ini. Muna nga kung gabantay mo inig rally asa dapit mo rally mo iskirda po ng uban ang uban di mo tungas rally di na mo uban sa rally ang uban mo himo po ilang kaugalingong lakaw at anawa si Pacquiao nang inusara man tan-aw Pacquiao ya himo sa kung akong lakaw nakasnabot po si Bongo mahigalag si Willie Revillame lakaw sa tagato nagkasugat sa kampanya og naaligre lang sugat pero tinagdanay lang no bigyan ng jacket yan. Sa mga audio ni Dogbe. Sige ni si Bongo. Bongo number 1 naman ni survey. Medyo okay na ni. O di kumpiyansa gyapon. Willie nakasuod sad pun beda. Speakers mo si Pacquiao. To. Ala. Ala itsag t-shirt, itsag jacket. Lowe asi Willie o si Bongo nagkuyog sa kanan. Speakers tos pa ni Pacquiao pun. Manny Pacquiao. Ala, it's a jacket si Willie, it's a pulong t-shirt si Manny Pacquiao. Ala, sports lang. Sports lang, oh. Alamano lang si Pacquiao, si Bongo, oh. Sports lang, si Willie Revillame po si Pacquiao, oh. Sports lang, oh. Daghang mga tao may gala, alegre. Ala, itsag t-shirt, itsag jacket na. Unya nag-exchange po sa initsahay jacket o t-shirt na. Kada, sige, okay lang. At least sports lang mahigala. No? Bebe, balik. Bigyan ng jacket yan. Magandang hapon po sa ating mga kababayan. Hello po sa ating pagtansang kamao. Wait. Sa'yo tamang Pacquiao. Sandali. Bigyan ng jacket yan. Bigyan ng jacket si Pacquiao. Oh. Bigyan ng Bigyan ng jacket ng mga Pacquiao. Bigyan ng t-shirt. Bigyan po siyang t-shirt, ha? Exchange lang, sports lang, oh. Bigyan ng jacket yan.
Bigyan ng jacket si Pacquiao. Si Pacquiao po, hatag po ng t-shirt. O, lamano lang. Pacquiao sa Bongo, lamano lang. Willie Villame, lamano lang. Uy, Duterte may gisinggit. Duterte may gisinggit. Bebe, balik. Ha? Kana. Magandang hapon po sa ating mga kababayan. Hello po sa ating pagkansang kamao. Dito speakers, pabansang kamao. The speakers po, si Willie, sports lang. Ala, bigyan ng jacket, ha? Bigyan po ng t-shirt, ha? Nagsugat nila sa kinan, nagsugat. Pacquiao sa Bongo, lamano lang, no? Exchange t-shirt lang. Willie po, sports lang, may gala. Pagkabutsunahan ng mga tao, naninggit Duterte. Duterte may paninggit. Okay. Salamat po. So mo ni mahigala kasadya ang ilang campaign mahigala ni Bongo o ingon man ni Willie Revillame na po des Jimmy Bundok niya apil pod, no? Hala hatag t-shirt, no? Dako agasto gid ni mudagan kag politika, okay? T-shirt nga duna mga higalay kuan, dunay printa, no? Iyang kitagan. So, sports lang. Ingon si Willie Revillame, Manny Pacquiao, bigyan ng jacket yan. Itsahan po sa Manny Pacquiao t-shirt, bigyan ng t-shirt. Sadya kayo mahigala. Klaro gini. Klaro gini. Si Bongo, Duterte, si Bundok, Duterte. Kini si Willie dahil sa man Duterte ni, o ni Koyo Grandeha. Medyo may pagka-Duterte sad, no? Kini si Pacquiao, kanya Duterte ni, pero karon na mag-isa sa alyansa lagi, so diya sa pikas, pero naglamanuhay lang sila mga kaigalaan, no? Sadya lang, kay kinis Pacquiao magod, pero prangka-prangka pagka-istorya, real talk lang ta, kinis Pacquiao kung mo ni mo suroy, bisan pagtuan sa alyansa, doon na gimang tao mo tapok ka ni, kay pambansang kamao man no? O mubuta lang mga tao di, baka na mawa ko masayod, pero inyong tanga, nabay mga tao mo tapok ang tao ni Manny Pacquiao, prangka ng pagka-istorya, no? Niya karon kinini ang labi pa kini mga artista mo nag-advantage sa gamay kay motapok mga tao nila, no? Pero budagandagan ka medyo alanganin ka niya kuan medyo alkansi gyud, no? Pero sige lang, no? Mo na mahigala na hitabo. Ala sadya kayo sadya. So klaro imong baruganan Duterte ka klaro. Dapat usa Marcos klaro. Og na ka nabutang sa tunga-tunga karon panahon na medyo murag alanganin gyud. O mabutang ka sa tunga-tunga, di kasabot ang tao, ba di ka mabasa nga, unsa man ka, Marcos ka, Duterte, medyo malanganin hinuon ka, ana. Tanawa, unsa ni tabo may galang Amy Marcos, na? Si Amy Marcos, kini ang medyo mulaban sa Duterte, igsuon mag-usas presidente. So medyo ang mga tao malanganin ba? Pagkampanya ni Amy Marcos, namingaw noon, tawa, saman to be, ipakita ko na, si Amy nagsakay o gano'n, namingaw na iya. It's a t-shirt na, wa may sugat sa kalsada taon. Matay mingaw man. Ato lang ni agi kato-kato, ay may sakay po speak up. Nangit sa pong t-shirt, no? Uy. Medyo na mingaw. Stilan. No? It's a t-shirt, it's a t-shirt. Kana dapat magbutang sa trumpa sa siguro indekin nyo saba ba nga kwan. Ay may solusyon ano ba? So kinis ay may actually kinahanglan pa ni sa muhimo pa gyud og laing lakang. Actually karon na may Senate inquiry karon ambot ning iyang mga tao sa executive department umutunga ba? Kinahanglan mahimo pa sa imig dugang gyud nya paklaro na lang iyang stand. Kay mura man gud mahigala og kanang medyo naghimo sa inquiry, medyo okay na ba ya? Makaingon tong mga kuan nya okay siguro sa ime ato tingali ni. Pero nya apelyido Marcos man gud, mura man gud mga higala og nabutang-butang ka sa
tunga-tunga ba unsa man mutaran ta ba ni sa Aimee kay total medyo napakita man sa mga lihok ron nga dapig sang presidente Duterte, no? Pero sa ipon magkaingon sa niya na di ta kumpiyansa kay Marcos sa gig apelyido. Ini karon problema ha may sa Aimee mo nahimong napagan ani igos crossfire ini kalakiha ba? So mahimo sa Aimee kini di pa ta makakuan kay medyo maningkamot pag sa Aimee gyud nya may kwarta man sa maningkamot sa magkisikisi sa paningkamot malagmit nga makabawi pa ni siya malagmit pero kuan gyud kining dagana nag karaban siya tanawa iyang karaban medyo mingaw ang karaban. Pero kana hinoon in fairness may gala kung basi uta kasabot sa pipila ka mang adlaw og uroy og i-endorse ni Sara ni day. Kana kung i-endorse si Sara makatabang na pero wa pay gibuhi ang statement si Sara sa digong ni naman to ka-endorse kay to naman sa sud. Medyo malanganin sa Aimee ini kalakiha. Kay karon og ato nakita ha si Aimee naghimo sa Senate inquiry medyo okay ba ya? Himo sa Senate inquiry. Ang uban mo duda pa manggod ang uban nga di lagi kay Marcos mong apelyido murag naamong siya ba? Naamong sa Aimee tungod sa gibuhat sa iyang brother. No? Tarawa na unsa sa Aimee tagak ko sa surbiron. Pero wata kasabot masing musaka pa ni. Kay kanana ang anong kabot pa sa ni. Nya karon do na inquiry ron amot usa kay kon mo himo gyud sa mga lakang gyud, mo himo sa lihok gyud nya. Kada bang concrete nga lihok nga kuan? Kay na naapektaran ang igsoon sa presidente. Ug di nimo daog mahigala kay tungod sa Magka Marcos. Munang ang uban po hunahinay, hunahunang Camille Villar ay bor maapil apektahan tani di nang ko moapil aning kuan ang grupo ha. Murag kini sa Aimee mahigala og tanaw in fairness Aimee mahigala kini yang gipanghimo baya karon. Mo although makaingon kami jo na ulahin na gamay. Pero kanang Senate inquiry yang gihimo medyo ulahin na gamay pero do na ba nakuha gyapon ha? Unya karon dunay panidaan nato ron unsay mahitabo. In fairness Aimee naghimo ba isang mga lakang sad nya kada bang medyo nahibaw-an hinuon nato ang mga baho sad ini nila sa executive department in fairness Aimee. Pero ang mga tao ron medyo tanaw na ko mohimo pa sa dugang lihok gyud. Kay ang nakaamong ni Aimee mga higala, ang iyang lihok ni Aimee ha in fairness, in fact, kung atong magtayan, ako nang giobserbaran, naamong aniron sa Senate inquiry na bulgar nila ang ilang mga illegal nga gihimo adtong higayuna pagdakop ni Presidente Rodrigo Duterte. Na bulgar nga giplanuhan ton lan John Vic Remulla ug uban pa. Pero tungod lagi sa iyang apelyido nga Marcos, siya unang naamong aniron. Siya unang naamong. So mangitag pamaagi sa Aimee unsaon pagsulbad niya ni karon. Tingali ni kampanya ang Aimee di na sa budas Marcos kato lang apelyido sambanan ng seguridad doon. Pero naanol na ba nila ura pa? Mao man ay kon kabantay mo ana mahigalang mga politiko ug asa ang sikat nga apelyido mo idadon. Bisa pag maminyo na ng politiko labi pa babae panalitan. Ini kaminyo sa babaeng politiko ang iyang apelyido sa iyang bana. Pero dili sikat. Ibo tata example, kini na nita mo layo. Gloria Macapagal Arroyo. Pagdagan niya di man gyud nga Arroyo. Sa primero gyud anaday nga ang pinakasikat Macapagal man kay do na may sa amahan nga Macapagal. So ini yun Gloria Macapagal mao gyud gamiton. Panalitag madaot ang apelyido Macapagal da ang Arroyo may dadon. Medyo naamong sa Aimee ini pero ato ning hagpaton og mayo sa hakay with due respect may kala nagpakita sa Aimee pod og mga lihok ron nga kanana ang medyo dapig po siyang Duterte pero mo lagi na nga pleador gyud man kamong ini medyo na kuan gyud siya piktaran tagak sa surbigod ambot na ka makabawi baka ni tanawon ta lang ni Straight to the point. aritas ton dugang mga hisgutanan rong buntaga mga kaigsunan onya ato sang apilon og hisgot ubay-ubay ni ato mga hisgutanan sa politika sa mga reports stressful kaayo onya na bag-ong survey ni gawas mga kaigalaan nga sa mga official sa gobyerno kining haligi ba sa atong panggobyerno sa Pilipinas kinsa man ning haligi president, vice president, senate president, house speaker og ang justice sa Supreme Court, Chief Justice Supreme Court kining lima nagrepresent ni sa executive department, legislative department, judiciary. Kay ba mo og kinsay pinaka ubos og rating?
Okay ba mo kinsay pinakataas og rating? As kang alegriha mga higala. Sa dili pa ta mo adtos tong isgutanan mga kagalaan, katawanan mo sa may galang rating oy. Sa first quarter sa 2025 mga higala ang pinakataas og approval rating og trust rating sa mga opisyales sa gobyerno kini mga haligi ba? Haligi gyud ha? Atong isgutan ng haligi. Kinsa ning mga haligi sa itong nasod, balikon ako, ang presidente, ang vice-presidente, ang Senate President, ang Speaker of the House, o ang Chief Justice sa Supreme Court. Kamo, nakakita naman mo siguro anang maong survey, pero kining ato, ako lang nga isgutan kaya itong maanalisar, ha? Naarita sa atong hisgutanan mahigala kay medyo aligre man gud ni mga sukid tigpaminaw. Muna nga si Governor Gwendolyn Garcia medyo mi-adjust siya gamay sa dili pa ta mo adto daghantag mga issues ron, daghantag mga reports dapas buhi tapang atong report rong taon-taon pero sige lang si Governor Gwen Garcia mga kagalaan mi-adjust gamay kay pagpirmiro gud niya mahigalang kampanya gusto siyang mamakpak ang mga tao kay katugong sa Negros mahigala nakaingon man tong ilang governor dito mahigala si Sargabia, Sagarabia, asa ni? Sako Sagarabia, bida na unsa naman akong paglitok ining kalakiha. Sako Sagarbaria, Nakaingon Chako, matay mingaw man. Tanawa atong i-compare mahigala. Ang kini si Chako wa pa ni mahigala mo change route. Si Gwen nakabantay sa mura og kinis Gwen no medyo tan-aw niya mura alanganin manig arita agis pikas. Mi adjust pod siya, ha? Di unahon ta sa gamay mahigala si Sagarbaria, be? Usa tong ingon Sagarbaria, matay mingaw man. Be balikan sa to gamay nim sa. Kani para pag-recall lang niyo, oh. Kani. I'm not gonna take much of your time because kay balogyo ko, you are all excited to hear what he has to say para kanato tanan. I would just like to say, isagit ra nato. Okay ra ba? BBM! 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 Dungan ta, BBM! Watay mingaw man. So tanawa ha, kat. O, mingaw man. Klaro man gina. Di man gina mahila. Legit man gina. Si Gwen pod, kini si Sagarbaria, wa ni makabawi tanaw niya, iya gyung gisungasong. Pero si Gwen, tanaw niya, murabag, testing the water ba? Pag tuslo ni Gwen sa tubig, uy, init man. Nangitasag lang pamaagi, Alawa ragod, permiro ni Gwen, ingon si Gwen, pakpak mo, basta mo isgot lagi BBM, nga kuan, medyo lahi ang mga tao, ha? Tawa, paminaw, ha? Nga, minsan, pakpak mo, nipunta ra ba mo? Kani. Tuig 2022 gipaluyhanta ang usa ka kandidato nga gani nakahiusa ang boto sa mga Sugboanon kay ang Sugbo mao'y mihatag sa labing dako nga botos sa tibuok Pilipinas alang kaniya. Over 1.5 million votes, over 1.5 million Cebuanos chose and made Ferdinand Marcos Jr. the 17th President of the Philippines. Mingaw, di kayo daka ng kapakpak. Oy, kamo ba? Namutara ba mo halapakpak? Tanawa ha, ato ikumparar ha, tanawa ha, pamina mo, og mo lagi na akong iingon, ikaw Gob, Gwen, akong tambag lang ni mo Gob, pag ningkamot nag-imo diha Gob, ay nalang apil-apila ng si BBM, ay nalang kay apil-apila dito sa taas nga, o no, inog mo apil-apil ka, kanang imong dua ilang gamay kay og, mag-BBM yung kaklaro, ang mga tao medyo dili kayo mo sunod yun. Pero si Gwen mahigala tanaw niya murag, kinis Gwen medyo maro sa di gamay. Tangan sa kundi mahigala, mataan pag-ulis pinya, tanaw niya ayay, murag init man. Tanaw niya mahigala, tuslo niya yung tudlo ba, uy, di ba da init.
Unsay gihimo may galangguin, iyan nag-usab siya ron, nag-usab siya bag-o, pinalahi na po niya ron. Tarawa, ato ba obserbar balik ha, balik sa adong nga, isa nga over 1.5 million Cebuanos high-pitch sa sadaan kay nagtuo sa mahigalang ang mga tao, energetic nga mo, pakpak sa niya na unsang wa man. Walay pug sanay ko. Tarawa ko no, bebe, balik. Itong milabay nga piliay, tuig 2022, gipaluyhanta ang usa ka kandidato nga gani nagkaiusa ang boto sa mga Sugboanon kay ang Sugbo mao'y mihatag sa labing dako nga botos sa tibuok Pilipinas alang kaniya. Over 1.5 million votes, over 1.5 million Cebuanos chose and made Ferdinand Marcos Jr. the 17th President of the Philippines. Oy, kamo ba? Namutara ba mo halapakpak? Wa gaba. Tanaw ni Governor Gwen, ato analisaron ha? Kaya ba mo ko nakakita na mo anay, pero ato analisaron. Tanaw niya murag, ayay, di magsilbi yun. Di magsilbi, natistingan na ganyan ay. Natistingan na ng Gwen yun niya, kung imong ipo si BBM, medyo lisod yun. Tanawa ang pakpak ha, paminawang pakpak ninyo, analisaran yung mayo. Ang pakpak na may kayo, murarag katong ilang mga kauban, mga kaigalaan nga, mga drivers ba katong nila, katong gipakuan itong cheering squad ba nga, kamoy tig-unag pakpak ha, niya sunod ng uban. Pagpakpak sa cheering squad, wa mo sunod ng uban. Tanawa ko ha, bantay sa Gwen murag lahi ni da. Murag kabantay siya na lahi, marumano po sa Gwen, tanaw niya murag lahi man. Aritas pikas agi. So iyang gingon nga, si Duterte, ang iyang respeto na agyon. Pag-ingon niya, respeto niya na Duterte, wa sa mudaot ni Duterte, o ga maayos Duterte, hasta mga tao maing pagpakapakpak na eh. Observe ninyo ha, kani nga portion, be. Sige ko nun eh. Duterte. Rewind. Sugod dong. Okay, sige, sugod. Okay ka na. Ni President Duterte o kinsay loyal ni President Marcos kay wa man mudaganing silang duha. Sila na di ay dili kita man local midterm election sa kadugay na nakong dinhi sa politika. Nakit-an yun na nako ang labing dakong sayop namo sa pagplano na kay may eleksyon nga umaabot, ang giplano na ang sunod nga eleksyon. Makalimtan nga dag-on ta usa kini. Busa kini nga akong mensahe dili lamang kaninyo sa tanan. Kay nag-away-away na ra ba? Kung kita mosuporta ning kasamtamang nga gobyerno, administrasyon, awayo na ta. Nga naman, nawa ba akong respeto ni Presidente Duterte? Wala. Katong, tanawa, pa yun nawa ba akong respeto ni Duterte? Wala, pakpak mga tao. Kita ni mo diferensya? Analisa nagmayo. O mga BBM ng presidente, ika-17 president, ang mga tao ang magpakday. Oy, pakpak mo, ha? Pero kani, wala kinahalag pakpak. Paingon niya nga narwa, ba ko respeto Duterte, ang mga tao na spontaneous, pakpak. Ha? Dapat, katong nga portion. Paminaw-pinaw katong nga portion. Sige dong. Kani, sige. Busa, kini nga akong mensahe, dili lamang kaninyo sa tanan. Kay nag-away-away na ra ba? Kung kita mosuporta ning kasamtamang nga gobyerno, administrasyon, awayo na ta. Nga naman, nawa ba akong respeto ni Presidente Duterte? Wala. Tanawa ha?
Okay, cut dong. Tanong ha, wala ba ang respeto ka Presidente Duterte? Wala. O pakpak mga tao spontaneous. Ha? Spontaneous. Kaya tao ha, ato nalisano mayo. Sa to pa mga tao mahigala, mo na karon kini mga politiko tan-aw ginapdigyan na to na utos Duterte ron kay lisod man. Ha? Spontaneous mga tawa na kinahanglan nga. Oy, pakpak mo. Wala ko na kinahanglan. Tanawa ni Prince Aragon. Og iyang gi-post sa BBM nagtuo sa primero mga high pitch ko siya, tuo sa mga tao mo sunod. Kadto mga tao nga nibutar 1.5 million votes sa mga Cebuano, ang pangutanan nako, kang Marcos batong boto or kang Linito nga nadaras Marcos? Muna dakong question. Or kang Sara to nga nadaras Marcos? Ha? Muna dakong pangutana. Kay tanaw ato obserbar, balik kitong usa sa dombe. Nga nagkinahanglan mo sa koy pakpak mo. Pero pagingon niya nga nawa ba ko respeto Duterte? Wala. Mga tao spontaneous. Spontaneous pakpak. Pero kana na ang iyang i-post BBM, oy kaklaro ana. Ang kato na magpak mo ra katurang nakadawat og akap. Balik sa katong sugod dong. Katong usa dong nga kadang ingon sa pakpak. Kinahanglan pang pangayoon ni mong pakpak. Itong minabay nga pilihan. Kaya. Tuig 2022 gipaluyhanta ang usa ka kandidato nga gani nagkaiusa ang boto sa mga Sugboanon kay ang Sugbo mao'y mihatag sa labing dako nga botos sa tibuok Pilipinas alang kaniya. Over 1.5 million votes, over 1.5 million Cebuanos chose and made Ferdinand Marcos Jr. the 17th President of the Philippines. Oy, kamo ba? Namutara ba mo halapakpak? Okay, hasa. Okay, cut, ha? Talawa, si BBM mo yung i-post mahigala with feelings ang pagkasulti ni Gwen. With feelings kayo ang pagkasulti, pero kung sa'yo nagtabo, pangayoon pa nimo ang pakpak. Pangayoon pa nimo pakpak. Kung dili mo ng pakpak, lahi bitaw ka ng pakpak nga, spontaneous ba? Ano bitaw ang tao bitaw nga nag-speech, pakpak na yun. Dili kay ka ng matay mingaw man. Gobernador mahigala sa Negros, matay mingaw man, balik-balik. Ha? Matay mingaw man, balik-balik. Pugos ng mga tao ng kalakiha kay imong manggipabalik. Ha? Pakita nimo. Tapos gawin po tanaw na gawin dai. Ingos gawin iyay murag akong i-post BBM medyo di man mayo. Ha? Ni-shift po siya dayon. Paspas kayo makakuhag feedbacks gawin. Tanaw na gawin murag iyay murag maipit ang napita. Iya na yung shift dayon ang iyang kwan. Kamo mausad ha? Kamo mausad iyang pinashift na gamay nga kanang dili niya iyang di na po si Marcos mayang gipos nga iya pong gipabalikan migala gipaulian po Duterte nga nawa ba dai ko respeto wa pero mga tao pagpakpak mahigalap dito spontaneous dai why daghang yung pangayoon pang pakpak tara paminawar ko no be pang ato paminawon dong wa na pangayoon pakpak ha okay sige sige okay audio samtang nga gobyerno nga naman nawa ba akong respeto? Tama. Ato sa bala. Tama. Ngano man nawa ba akong respeto kana napita ha? Straight to the point. Kini si Governor Gwen may galapaspas kitan-aw niya feedback niya. Yay, murag init da. Ni shift dayon. Kabantay mo usahay kana bitaw kasuway ba ka na kay nga kana bang example ha. Pala ba na nang kasuway siguro ka kana bang example niya. Kana si Clint lang tako nagsalig man na. Kay ang gisaligan anas buhiki. Moy gisaligan. Ikaw po namin nga sa buhiki. Ano buhiki de? Ya pagtanaw sa buhiki na, dakol maglawas ka. Pero sa tinood, may taon po na sa buhiki. Ano bang mga libak pito kag tao niya? Naada yung tao ba niya? Medyo nabalaka sa kagamay, kaya medyo alkansi ka. Yung po ipakon gamay. Sa saligan, buhiki? Ya pagtanaw na sa buhiki niya. Pero actually, may tao na sa buhiki. Buta na.
Imo lagi mahigalang musip ka gamay. O rin ka hitabo ni Gwen. Tanaw ni Gwen nga si nahimong 17 president. Over 1.5 million Cebuanos ang nibutar. Tanaw niya wa man makpak mga tao. Pangayoon pa ng pakpak. Pangayoon pa. Oy, pakpak mo. Tanaw niya mo galanganin. Shift sa glain niya nga. Si Duterte wa mo ang akong respeto. Os mga tao pakpak. Uy, wa na kinahanglan niya pangayoon ang pakpak. Wa. Ha? Observe mo? Spontaneous. Ha? Bebe, balikan ito. Tanawa, nangayog pakpak si Gwen. Uy, kung si BBM mo iyang i-endorse, mangayo sa pakpak. Pero pag minsan Duterte, wa na kinalang pakpak na pangayoon. Ang mga tao na dayon. Ha? Kini, si Gwen as astute politician, kasabot sa iyay. Mula bitaw kag testing the water ba? Tanong, init da. Itong balikan gamay, bebe. Katutuan primero doon. Tawag ka na, mangayo sa pakpak. Nga naman, nawa ba? Sa dong, ato sa dong. Kani, mangayo sa pakpak. Ha? Tama. Tuig 2022 gipaluyhanta ang usa ka kandidato nga gani nagkaiusa ang boto sa mga Sugboanon kay ang Sugbo mao'y mihatag sa labing dako nga botos sa tibuok Pilipinas alang kaniya. Over 1.5 million votes, over 1.5 million Cebuanos chose and made Ferdinand Marcos Jr. the 17th President of the Philippines. Oy, kamo ba? Namutara ba mo halapatpat? Ay, way pug sanay go. Tama ang gobernador mo nagdili man kwan. Ibabawi dyan po ano pa sa Duterte. Paminawa ha. Ang kan Duterte nga. Diyan nawa ba na kong respeto? Wa. Ang mga tao spontaneous oy. Pero ha, paminawa gigmayo. Bebe, sige names. Go names. Samtamang nga gobyerno, administrasyon, awayo na ta. Nga naman, nawa ba akong respeto ni Presidente Duterte? Wala. Hey, oh. Maninyo, maski usalang kapulong, pagdaot kaniya, wala. Kaya ko makamao, ngamutan ang utang kabubuton. Niadtong 2019, sa dihang nagtinguha, kining inyong igsuon nga mo balik pagka-gobernador. Kinsay iyang giindusar? Waylain si Gwen Garcia. Loyal ni President. Tama ha? Kana klaro na sa ato pa mi kon sa gamay. Pag-ingon niya mahigalas Duterte na boy ang gikon nga wa ang akong respeto na ang mga tao ay pakpak mga sugid pinawa kinahanglan mahigala nga imo pang hagiton pakpak. Spontaneous ang pakpak sa mga tao, kita ninyo? Ha? Sumaunay ti mailhan mga higala sa tinuod nga feeling sa katawhan. Straight to the point. Ha? Mo na tinuod nga feeling sa katawhan karon. Mo nang moingon mga higala kanang ipakagamay lang kana sa Facebook lang mag-away-away na mga laylain nga mga loyal. Ako mingon ko niyo ayaw lang mo away-away diha. Relax lang mo. Ha? Relax lang mo kay ang tinuod ani gyud base sa mga surveys o base sa nakita naman gyud. Kay kadto mahigalang uban nga kanana ang kon ilan lang pagamyon niya ang mga trolls sa mga Duterte. Pagtan-aw nga rally gyud ningon niya, gamay raman. Oh, sama ni Brigadier General Jean Fajardo ba gamay raman. Bisay simple arithmetic sayon kay kwintahon. Pero in fairness si Brigadier General Jean Fajardo gisugo ra po na sa taon, ha? May papaminaw sa Waterfront Police Station kay sipa kayong DYH space pagkakaron. Good morning diha mga sir o mga ma'am. So diha nimo makita mga higala ba nga ang mga tao unsay naa bitaw sa kadabang pulso o kinasingkasing gyud nga gusto sa tao.
Diyan mo makita. Kay ang usap og sunon pa man nimo. Bibiin mo yung kanong pugsoy. Kamo ba? Pakpak mo. Ha? Pakpak mo. Kuha nga lang may niya. Di mo pakpak. Kuha mo snacks. So diyan mo makita mahigala pa yung Duterte. Pakpak spontaneous. Diyan mo makita nga ang mga tao dunay kaugalingon gyud nga kwan. Dili ka bayrag kwarta na. Kanang krusadas tao. Dili ka bayran. Mao kana nga ang uban mo pagamay lang pero ang tinuod mahigala gamay lang trolls na. Ana kawante sa trolls na Duterte. Napoy ba trolls si Marcos. Kita nimo ni Grally mahigala kita nimo kana manggawas ang mga tao. Wa na kadawat og akap ha pero nanggawas na. Ni gasto nagkagaling og gasolina. Ni gasto nag oras. Wa na manghigala nagpa-snacks dito nga ngadto ta kay na libreng snacks wa. Kana mo timan Ha? So, ang kining uban nga nagyaw-yaw nga ana gamay ra. Dili na sila kadto mga astute politicians, dili na tang-ans politika. Kay kadto mga tang-ans politika, kamao sa mutan-aw nga ayay madaot gyud ta. So kita mo why senador karon nga nidagan nga naninguha nga mudaog, nanday chance nga mudaog ba nga daot sa Duterte wa. Kay nahibaos na unsay aktual nga pulso sa masa. Og mismo si Governor Gwen nga tang-an pos politika, tanawa, wa magsulot mga higalag puwa, aron nga identified sang Marcos, wa pud magsulot og green aron Sara, nagsulot og puti aron nga kunuhay neutral siya. So tanawon Gwen murag atas na gamay kay gimong i-post ko sa BBM ana, madaot ang imong kwan. Madaot ang imong kandidatura maapil pa kana. So muna akong tambag ni Gwen nga, hinahinay lang na napita go, ba? Hinahinay lang go. Muna'y maklaro ni mo, ang kadtong mga astute politicians, sa lang tong uban nga, wagi kayo hanaos politika, alam mo na ilang comments, pero kadtong mga banggiitan, matan paspinyas politika, ina kong baka ko, naabay narasod sa top 12 din ha, nga, ni isog statement pagdaot ni Duterte ron, nabawa. Kay kahibaw sila sa unsay aktual in the ground, unsay aktual nga delikado kay kamo nang kabantay mo ang uban bisag si Tolentino ganay interview ho na to murag mo killing gamay inig-isog statement di mo isog statement against mas mo isog pag statement nga medyo laban gamay kay otherwise ang mga tao may galak kasabot matans politika kasabot ha tarawas Kiko sabi sulti Kiko di gyud mo daot nya ang kakiko sa safety kayo. Di mo daot sa administrasyon sa hindi natin pabagsakin ang administrasyon, hindi din ang oposisyon. Ang pabagsakin ang presyo ng bigas. Mo na safety, mo na safety pagkasulti. Kaya ba mo mahigala kinini ang survey karon sa kinini ang first quarter survey, ibaw mo? Ako kibaw mo ko nga ako gini-presume kanunay nga kamo nasayod na mo. Ako gini-presume kanunay nga kining ako mga listeners, mga bright kini. Ha? Kay ang uban mo kun makaminos bitaw mo ra mo makaminos sa tao. Ayaw Ako gini-presume nga kamo nakahibaw na mo ani. Kamo mga bright mo. In fact nakahibaw na mo ani pero ako lang ibalik og butang dia sa screen og akong i-discuss para atong maanalisar og maayo, no? Kani ha. Survey kini mahigala sa first quarter ining Publicos Asia Incorporated. Sa 5 ka mga trusted, most trusted nga haligi sa atong nasod. Balikon ako, kinsa man ning mga haligi sa nasod? Ang presidente, ang vice presidente, ang Senate President, ang Speaker of the House ug ang Chief Justice sa Supreme Court. Kining 5. Sa survey mahigala kining 5, kay ba mo kinsay pinakataas og approval rating? O kinsay pinakaubos og approval rating mga higala? Kibaw ba mo? No, klaro, kiniklaro ni. Si Sara Duterte Carpio mooy pinakataas og approval rating o mooy pinakataas og trust rating. Straight to the point. Kamo nakakita na mo ni survey pero ako ning gi-discuss kay do na tay implication. Discuss ko ni, do na may mga legal aspects sa dani. No? Si Sara Duterte Carpio pinakataas og rating. Both approval og trust rating. Nagsunod niya mga higala dili si BBM. Ha? Dili si BBM. Kinsa man? Si Chess Escudero.
Sakto ba dahil tanawan, i-double check ko na dahil. Si Chis Escudero ang sunod. Unya, ang sunod ni Chis Escudero, kaya ba mo, kasi sunod niya, most trusted. Ang trust rating o ang approval rating, ang Chief Justice sa Supreme Court. Nga mao mahigala si Chief Justice Alexander Gismondo. Niya, kisa may pinakaubos ani. Di man niya ang pinakataas og rating, approval rating o trust rating si Sarah. Kisa pinakaubos. Tagana kisa pinakaubos. Ikaw, Clint, katagaan ka kisa pinakaubos? Naara ni BBM og ni Martin. Pero sa kining survey si BBM binta-binta gamay. Ang naujit gyud si Martin. Tanawa, nga naman sa may implication ani. Tanawa, si Sara Duterte ang approval rating mga higala sa first quarter nining 2025. Sa to pa ni Saka ang iyang rating. Ang iyang rating kaniadto sa 2024 37% approval rating. Karon sa 2025 42%. Isa ka. Unya ang iyang trust rating, ang pagsalig ba? Kaniadtong 2024 ang iyang trust rating is 31%. Karon ni Saka to 39. Saka. Kaya ba mo sa nitabo ni BBM? Now, si BBM doon na mahigala approval rating last year nga 33%. Karon nahitabo mahigala sa nitabo nitibugso kini sa 19%. 19% akang BBM. Unya ang iyang trust rating nga gikan sa 23% karon nahimong 14%. Tanawa, sato pa og imong subayon ang latest mahigala si Sara 42% ang iyang approval rating, 39% ang trust rating kumpara kang BBM. Dakong diferensya kanang 42 kang Sara kang BBM 19. Dakong diferensya oy. Medyo sobras katunga ang diferensya ha. Sobras katunga kanang diferensya na sa approval rating na. Unya karon arita sa trust rating. Ang trust rating ni Sara, tanawa, ang trust rating ni Sara 39%. Ang kang BBM pila 14%. Na sobra gyapon sa katunga. Unya unsa may implication ani? Sultihan ta unsa may implication ni? Human lamang sa pipila ka pahinumdom. Straight to the point. Now, balik ta sa atong diskusyon mga kagalaan. Ako, di gyud ko anang mga komentaryo ta dire unya murag naglutaw kus kahanginan dire. Wa man di man ko pareha uban nga wa makatugpa. Kani klaro ni. Kamong naminaw nako. Labi na analysis natong gihimo. Unya nagisgot ang mga issues mahigalain aning klase. Wa man ta magisgot og virals lang no. Inato gisgutan issue gini. So akong i-presume diha karon nga kamong naminaw ron mga bright mo diha. Kasabot mo diha napita. In fact, kahikita na mo aning survey ha. Muna ako mingon ko ninyo nga ato lang i-discuss. Kay ba mo ko nakakita na mo ni pero ato lang gibalik kay aron nga atong ma-discuss. Tiaw mo na si Sara mga higala ang iyang rating 42% ang iyang approval rating. Ang kang BBM 19 ra. Wara katunga. Unya niya pa ang trust rating 39 ang kang Sara ang kang BBM 14 ra. Tiaw mo na kang BBM og Sara na akong gi-compare. Na kini siya ron mahigala ako exempted anang Chief Justice Supreme Court nga si Alexander Gismondo. Masibaw mo nganong ako way labot. Exempted ko na si Chief Justice. Ang ato lang barisihan ni si Chis Escudero 31% ang approval rating, ang kang Sara 42%. Sobras na po ang diferensya. Unya ang trust rating ni Chis 22%, ang kang Sara 39. Ako diferensya. Now, alita, labos tanan kini si Martin. Si Martin ha. Ako, exempted na ko ang Chief Justice. Dili sa ingon nga pinangga na itong Chief Justice, pero ngano, ako explain yung anong exempted siya. Yan na akong diskusyon. Sige lang na iyang rating. Ulo taas og rating Chief Justice ha, pero exempted ko na sa akong diskusyon. Ang sunod niya kong discuss kini si Martin. Ngano man, tanaw ha, ikumparar na to ang rating ni Sara versus Martin. Ang kang Sara nga approval rating 42%,
ang kang Martin 14% ra. Unsa may implication na laliman ka katulo piko-pikoon pilo-piloon nimo ang 14% ni Martin og katulo aron makaabot siya sa kang sarang rating. Tiya mo na. Imong pilo-piloon sa katulo mo abot mga higala sa kang sarang rating. Inaana ang lubong ni Martin og ni Sara. Ano man sa may implication na ako na i-discuss ninyo. Unya ang trust rating ni Martin 10% ra, ang kang Sara 39. Pilo-piloon nimo og almost kaupat. Unsa may implication ani? Sa dili pa ta mo padayon kay ako sang i-check ning airport kay kining tanimbala sa airport ba. Naman tay tao to dito nya magpatawag na kuno sa Idol Tweety kay medyo murag basin maka-interview na ta mahigala ini taga airport ron. Labot ini mahigalang tanimbala dito sad, o allegation sa tanimbala pero di panghimakak ni sa airport nga matod pa nila wa man kunoy tanimbala dito sa ila labot ining usa ka babae in taon mahigala nga nakuhaan og upat ka bala dito sa airport atong taga-pagtagan sa Idol Tweety to sa Cebu Mactan Cebu International Airport Authorities dili pa tong padayon sa discussion nun unahon ta sa ning tanimbala da si Idol Tweety allegation sa tanimbala da sa Idol Tweety sa linya. Yes, Idol Tweety. DYHP RMN Report. Radyo Man Attorney Rufil live and direct din mismo sa MCIAA. Karon na Radyo Man Attorney Rufil ato ang makauban no ang mga sakod aron po ilahang tubagon pod ang angay pod nga tubagon dinhi sa MCIAA Attorney Rufil. Karon ato makauban sila Attorney Rufil aron na ilaha pong makuanang kini nga issue kay murag dugay-dugay na ni Attorney Rufil no niya dayon na nagkadako man nga issue Attorney Rufil. Ako na nga, kinahanglan po ta o kalinaw po, Attorney Rufil. Ako lang ihatag po ang monitor nila, Attorney Rufil, diretsyo. Sige, Idol Tweety. Kung na sabi sa mga ngan nila, Idol Tweety, at least pasalamat nga, naasla niya, tubang na to, Idol Tweety. Attorney? Glenn Napoli. Si Attorney Glenn Napoli, Attorney Rufil. Okay. Katungol ka, kami di kayo kadungol. Oh, makadungol ba? Kadali, Attorney Rufil, akong kanan. Okay. Nya, Assistant Manager de sa Attorney Glenn Napoli. Yes, sir. Good morning. Okay, good morning, sir. Glenn, maimbuntag nimo og sa imong mga kauban din ha. Okay ra, mabati ra na. Mabati ra ang akong tingog diha, mura nag-feedback ra ba? Pero mabati ra. Kuyog ako, sir, ang head sa OTS, kaning sa mga spinners diri sa atong airport, si Ma'am Lucel. Yasa ko wala. O ang siya ko tuo si Jimar Nites, ang among manager sa terminal operations. Okay, maayo noon, sir. So, para ma-answer na to tanan mga pangutana, para po malamdagan, ma-aware tanan, unsa man gyud nahitabo. Yes, sir. Sige, sir. Mas maayo, sir. Unya, aron nga ato pong pahimangnuan ang ato mga passengers, unsay maayong buhaton, nila, mga pahimangno, para nga di pod sila magka-problema inigabot sa airport, no? Sige. Attorney Glenn, kining hitabua nining usa ka 47 years old nga babae. Unsa may circumstansya gid ani pagsugod? Kani siya, normal lang gid siya nga pasahero, sir. Ni agi sa airport unya nakit-an dito sa iyahang bag na ay bala sulod. Now, normal protocol man gina nato kay prohibited item man ang bala. Normal protocol nga i-search siya in the presence sa supervisor o sa PNP. Now, na may nakuha nga bala, normal protocol mo na i-turn over siya sa PNP. Okay. So ni atong March 27, daghang mo ingon, sir, kani ako ni klaro na. Daghang mo ingon nga naabaday ko noy tarong nga magdag bala ko no way pusil. Kato siyang babae nga pasahero ika-20 at ato ika-20 na to karong tuiga. Nga naatay na intercept nga naay dalang bala. Walay pusil. So regardless tarong ka dili professional unsa, it doesn't matter bata or tiguang, basta prohibited item, mandatory ang airport will intercept unya kung bala or pusil, explosive, i-turn over sa PNP. Normal protocol ra gid nato in all airports sa tibuok kalibutan, sir. Okay. So ika-28 na to siya, sir, karong tuiga lang? Yes, sir.
Buti pasabot ika 28 diha sa Mactan Cebu International Airport lang sir sa MCIA lang. Yes sir, nga na-intercept na to nga nakuha nga bala. Okay, so kining 20 ka buok nga dunay nakuha nga bala na pasakaan ninyo gaso ni? Sige, simple to. Ikaw lang. Attorney Romil, si Jemar Nietes, Oh, Jemar. Actually, ang kanang mga record nato of interception from January to March na 20 ka buok, ang uban kasagaran is gipanag-iya sa mga ato ang armed forces, sa PNP, uniform personnel, ang uban habak, ang uban pinipit, nagipipi na ba? Hindi mo anting-anting. So, pero record po na siya sa interception as bala. So, naay mga tanang yung mga circumstances pertaining to interception. Ang senior igo lagi siya mo intercept o niya iyahan ang turnover sa PNP. That's it. Mora na ang rules. So, para klaro, ang screener igo rang mo intercept kung bala ka ni i-turnover sa PNP. Okay. Ang PNP na ang mo investigar kung failan ba niya o dili. Now, based sa 20 nga among na-intercept, isa sa January na failan o kani siya ang ikaduha. Okay. Ang PNP mo'y nag-determine na by probable cause to file a case. Among gipangutana, unsa may basis atong uban nga nung wala failan. Most of them are military personnel, police, unya naiuban po nga kanang mga habak anting-anting ba. Nakita nila nga di naman po mga live rounds. But wala mi discretion sir nga mo determine. PNP kana if daay bala nga makita bisag katunga ra sa bala ang requirement nga among i-turn over sa PNP. Ang pasahero i-turn over, ang iyang bag i-turn over, ang ebidensya i-turn over. That's it. Maura na role sa airport nga trabaho. PNP na dayon ang mo file or sa mo investigate. Okay. Mayo sir, attorney Paniro, at least mabati na to inyong side yun para matinaw ning issue ha. O niya, at least in fairness sa inyong side o mapasabot na to ang mga tao no nini maong sitwasyon. Yes sir. Unya, ako na lang giningiting advantage diyan. Daghan lagi kag listeners. Si Ma'am Lisel, in behalf sa mga screeners nga nagtarong na gitaw trabaho ba? I don't want nga mga screeners na to mahadlok na noon musita o gay makita nga bala kay pasig ma-viral. No, dapat mupadayon sila focus sa ilang trabaho kay it will protect sa atong mga mabiyahe. Imagine ka sir, if wagi ka sa Mactan, unya mahadlok, di na noon ka screenon, adto na noon ka masaktan Singapore. Kaluoy sa pasahero. So, diri pala sa Cebu, pasalamat nga focus atong trabaho, seryoso sa trabaho atong mga screeners diri. As to pilot ka kaso o dili, sa PNP na nga trabaho, dili na mi ka hilabot igo rami nga mo turnover. Kaya Ma'am Lisel, about sa mga screeners. Nyor, kinini ang so out may buntag ang ako lang kay dili lamang gud pud ni mao yatong prohibited items no. So na-focus lang nga ako ang kanang balita karon tungod lagi aning mga negative comments sa mga netizens sa to ang screening operations karon. So murag ang of course na apektuhan po nga mo ang screener kay they're only doing their job. So mayong kag samo walang ni kung makita ninyo, ipakita namo sa inyo ang process. So pagsuod sa pasahero sa X-ray, wala gyud hikap sa ilaha. So ang ato among machine ron high-tech ang machine nato nga igo lang ibutang sa pasahero ang bag niya sa tray. Nga ang tray mudagan na siya dito. Ang amo ang screener igo lang siya mo push sa tray aron mudagan pod ang tray dito sa X-ray. So once nga makita na sa mong X-ray operator ang image, iya nang i-reject. So wala gyapon nahikapan na i-reject niya ang bagahe padong dito sa baggage inspector. Ang baggage inspector na siya kaugalingong monitor nga nagtan-aw unsay nakitaan dito sa X-ray operator. Yung nakitaan kay i-mark man na sa mga X-ray operator nga kani nga bag, kaning certain nga part sa bag kay i-box man na niya or yang i-mark nga kaning part sa bag mao ni
tan-awon niya. So ang among X-ray, among baggage inspector nakasabot na kay through sa iyang screen nga gi-project from sa operator, makita niya dito nga naa kani nga part sa bag mo'y ako ang tanawon. In that case, katuang sa pasahero, dugay siya nakitaan tungod daghang sulod. Naasad sa ilawom sa bag tong iyahang pouch. Ang allegation man god nga gilaglag bala, kung makita nimo sa video, perting kalisod og abli sa bagahe, ang sa iyang bag gihigot pa, gitudluan pa gani among screener nga ipabira or something tong iyahang bag aron ma-open. Dayon wala dayon na locate kay tungod tuwa sa ilawom unya dayon daghan ang sa iyahang bag. So makaingon ka sa amo lang nga side murag giyon sana mo pag nganong gi-allege me nga gi-dagdag bala on the first place, makita ninyo sa video nga kalisod pag open naa pa sa sulod sa bag, gisod pa gyud ato ang zipper sa iyahang pouch. So mura bag ka ng unfair lang po sa amoa nga na-accuse me o gingon ana. So, in spite ana nga mga allegations, nagtrabaho lang gihapon sa insakto ning atong mga screener, munang gi-assure na mo ang public, munang naghatag mi og kanang explanation po dani. Aron makasabot po ang public nga kami nagtrabaho ra po sa insakto nga trabaho. Kay kung wala mi mo trabaho, dako nag-impact po sa tuang mga pasahero. So ma'am, out of 20, salamat kayo. So out of 20 nga inyong nakuha, duha lang ang napasakaan og kaso tungod kay matud pa mga military tong uban, pulis tong uban, inana, no? Yes sir. Kada siya nga information from PNP na sir ha, dili na wala mi hold ana, wala mi control na. Amo sa gipangutana nga nanong tuhara ang napailan mo na ilang explanation. Okay. Ang upan ay license to okay. Considering election gunban karon o considering nagda sila ana, mabutang gihapon nga why exception no mga panahon no labi na kay gunban. Kung panalitan atong strictly implement ang balaod, no? Mo na nga ato ni take advantage ang kaning problema into an opportunity nga ma-educate ang atong katawhan nga please check, double check kita ninyo mga bags kay di lang kita kay baw labi nag huwam bitang bag di lang ta kay baw na nabutang diha nga bisag usa ka bala di taw may makabuot intentional ba na o dili, wala may anay discretion amo gidang i-turn over sa PNP appeal ang pasahero obligated ta na. So I hope nga lesson na siya sa tanan. Unya, one thing yun, kaniter, one thing unta nga maka-notice ang netizens ba, ang pasahero mismo, wag yun nag-accuse niya na ilaglag bala, ilaglag bala niya. Wala. Ang family niya, wala yun. Kaninong mga pasahero, ang mga audience niya, naras Facebook mo, gabi kay comments, mo ni diferensya sa katong sa Manila. Sa Manila, reklamo din pasahero nga di na ako inyo nang gilagdag, giplanted na ninyo. Ba't karon? Ako kayo natungog? Wala. Never po na nahitabo sa Mactan. Walay pasahero diri nga nag-accuse sa taga Mactan Airport ever since nga naglaglag bala diri. So, mao na ito i-assure nga, assure sa atong private public, safe tatanan diri sa Mactan Cebu International Airport. Mas maayo na sir, no? Kay kinini ang kuan magod, kana na ang reputation sa atong airport ba? Maayo kay reputation ang atong airport, unya madaot lang hinuon inaning nga sitwasyon. Mo na nga mas maayo gyud nya atong maklaro ni kining maong issue. Ang pasahero mismo ha, wag yun niingon nga gilaglag bala ko. Wag yun. Okay, sige sir. Kay daw siya niya. Asa dapit nga part, asa dapit man nga X-ray nakita nga naay bala sa bag sir. Katuno ang kuana, asa man nga gate dapit na. Di ba? Og domestic man ang primero inigsod wala may X-ray no. Dito naman sa padong sulod na gyud usa naman lang ang X-ray na to. Ang katong pasahero miagi siya sa lane number 3. Okay. Lane number 3. Kung asa diha man na kanang diagit tanan musud ang mga pasahero nang mamili siya sa nga screening lane. So usa naman lang na ato ang screening dito sa airport, wala naman ato initial na sa final. But mo nang very confident with me og amo ginang gisulti nga
imposible nang mahitabo diri sa Mactan because drop off palang daan inignaog niya sa ato abangan sa itong pre-terminal hantod sa pangsud sa maaba sa eroplano, covered gid na siya with a high definition CCTV. Diya sa itong airport, ako mo former head sa OTS katong issue before itong 2015 about naglagbala po niya, wagid siya may prosper, wagid siya mapamatudan, o wagid siya na record ever since nga naadire. And now, na ako sa terminal operations, I can really attest about kanang continuity of coverage ba nga wala gyud tay blind spot dia para makakita nga naay portion sa terminal nga basig dito gibutang, so wala na. So we are open anak nga kuan sa ato ang public, so walay angay kabalakan kay bisan og muta gani klaro kay nasa tong CCTV di sa panginambog. Okay, sige sir, mas mayo no. Kining maong bala, unsa man nga klase sa bala ang nakita sir? 45 caliber, 9mm or 38 caliber? Ang bala, attorney, na sa PNP unyang atong mga skinners mangod, they are not kanang capable of determining the type of caliber. So ang ilaha lang ibutang dito is suspected ammunition based on interception form. Ilaha nang i-endorse sa PNP kay suspected ammunition, but as to what caliber, si PNP na mo determine na kailangan na ipadala sa crime lab. And then si crime lab na ang musulti unsa ning klase nga caliber. So okay, wala may idea po. Sige, so siya nga bala. Pero live ammunition to. For sure sa quad siya. Upat ka live ammunitions. Sa pusil, oh. No, upat ka live ammunitions. Yes, ito na, upat ka bo. Okay. Sir, kining maong babae, kay babae para bagod ni, unya dayon, HR manager man kuno ni, inyo na check ang background aning babayhana? Kami, amo nga sir, is based sa pagkakas sa PNP, amo lang pong ipangutana ba? O, ilan ang git-check sir, part na sila protocol. Okay. Unya, sabay, base sa inyo din ha nga... Hindi nila ma-disclose po kay presume innocent o manjidig po na ang babae. Oo, presume innocent of course, no? Yan practicing per protocol. Oo. Now, kining babayhana, base sa inyong CCTV diha, considering nga HR manager ni, na-observe ba ninyo nga frequent traveler ni siya, sir? So far, murag suhito, makita na mo kay bawa naman siya sa antik asa ang agianan, murag super suhito na gitsang airport, murag travel po siguro. Yeah, presumably, no? Labi na, HR manager ni siya, dili ni first time nga nakasakay aeroplano, oy, suhito ni siya diha. Kay bawa siya diha napita. Sir, kay bawa naman siya asa ang x-ray machine, asa ang kwan. Oo. So nagkaibaw ni siya unsay mga gidili nga dadon unsay wa nga pwedeng dadon unsay dili. In fact, tubig ani sir dili pwedeng dadon, no? 100 ml ba to? Mabantayan na nimo kung di siya frequent traveler, kung palitan ang relo, bakos, wa niya mahubo bitaw inig x-ray. Dito kay prepared na siya, kanang smooth naman siya pag sore niya. So nasabo, comfortable na siya in an airport. Sobot pasabot na hibaw na siya. Even water nga 100 ml man tong water sir, no? Nga di pasod or pila to 1000 ml? Pila to yung limit sa tubig? O sa to pwede nato mabalik ito ni? Yeah, ang sa tubig, even tubig gani di man gani nato ipada. Pila ganito ka ml sir? Yes, actually natay procedure kanang mga liquids, aerosols and gels, so bawal siya sobra sa 100 ml ang container. So ang nakuha lang ato ni katong sa pasahero, o nakuhaan siya o kanang nakita nung bala sa sud sa iyang bag, ang na-spare kaning initial investigation magud sa PNP, she brought an item na gisud niya sa iyang bag na company owned nga katong blue nga pouch kung asa nakita ang bag. So dili to iyaha personally. Pasa-pasa to sa ilang kumpanya, kay HR manager man siya. So end of the shift kuno, na dito ang katong blue nga pouch, to dito ang bala, to dito ang petty cash, to dito ang phone, pinipasa-pasa to per shift. Kunya siya may last task ato, then mubiyahe siya pa doong Tacloban, so yan gidala. Sige sir, kaya ron nga ato lang ning sulting wa siya kay bawon unsay sud ato. Ato lang ning makuha og leksyon po ba? Nakaisud nga bala. O aron ato sa ni makuha og leksyon. Yeah, kay kon magod ang mga tao moingon magod nga kay bawo gito sa frequent traveler man to, di man to first time traveler. Nga ultimo nilkater, ultimo
tubig nga mo lapas og 100 ml di man gani mudag ka kanang kibaw na gyud ka, how much more nga mudag bala. Sumuni ang mga tao ba di into kalikayan nga very kuan gyud, no? Di malikayan nato mo na nga atong i-explain og atong matagag leksyon ang tanan nga kanang magdakag bag isiguro gyud nya imo nang na double check or isiguro nga basig dunay mga kauban nimo dinha nga naigibutang makadili imong intention nga imo. But maybe nailain nga nasipyat pagkaunsay pagkahitabuay na ba? At least mapahinumduman na to ang mga tao labot, anak. Oo. I-check yun, kaya magumuwang na ipadala mo, i-check lang yun kay labi na election bag karon. So, sir, kinini ang, sa ito pa, March 27 man to siya nga nahitabo, 1 p.m. in the afternoon, unya na confiscate man ka to ninyo allegedly, o unya dayon inyong giturn over sa police, but pasabot, wa na gid sa makalarga hinuog dayon sa iyang adtuan sa Tacloban kay natanggong siya, no? Wala gid sir, wala gid sir. Sa laktod, unfortunately, mo na natabo, kami mismo nag-all pod mi, kinaluoy mi kay si doesn't look someone nga bitaw nga naay dautang intention. Oo. But naamang gid times nga di gid ka pungan ba makalimot ta, magdali ta. So most probably mao gyud natabo, but wala man mi discretion na sir. Intentional or dili ang kuan gid na protocol is basta na ibala turn over to PNP. Okay. Basta bata pa to sir or tiguan ang nakuhaan turn over to PNP. Sir, di may maka-release ana, di may makakuan sa pasahero. Ang PNP na yun ang mo-evaluate ana sir. So ato subayon, Apanyero, considering March 27 to siya na kuha ninyo inyong giturn over sa PNP, pag March 28 inquest proceedings natunong pa gyud nga weekend ug unya Lunes na March 31 mao pay pagpiansa niya. Sa laktod nakatuog sa prisuhan sa 4 ka gabi. Sakto nyor? Murag mao gid ang tabuha sir. Kaluoy sa taon no sa HR manager nga nakatuog og 4 ka gabi in taon. Loy sir. Walay nalipay sa naitabo. Maski kami, wami nalipay sa naitabo. Kay nakadaot po ni sa dungog sa atong airport ba? Tinuod, nakadaot sa dungog, sir, no? Mao na. Kining Panyero, kaya po mo buhat na to, we will do our jobs. We will continue doing our jobs. This is to protect sa atong mga pasahero. Panyero, kinini ang doon naman to'y order sa Presidente Rodrigo Duterte kaniadto nga naundang mga ganing problemaha sa kini problemaha dito sa naiya o bisan asa nga airport kay ang tao labi na OFW makalarga lang i-confiscate lang ang bala mura ba og water panalitan confiscate ang water pero maglarga ra pasayro. Kumusta man to nga order di ba pwede nga mauro to ipadayon? Discretion gyud yan your sa PNP na gina sa Presidente. Okay, very good. Search pa lang daan na ang PNP sa tubangan if makuha ang bala kuha na gyud kanang turnover na gyud why discretion ang airport ana. Sige, sige nyor. Ila nang ibuhian ron sa di ni ka buot pod nila. Okay nyor. So kadtong panahon ni Duterte, another question day nyor nga sige pabalik-balik ba. Ngano kunong ang screener mo ay nag-check sa bag ngano dili ang pasahero. Oo. Ang ako na kapuyo ba po og kaunon day kalit ang bala di wa po wa Siban, listen. Sige lang. Asa nyor? Before nyor. Gamay lang nyor. Yeah, before ni Rosel nyor. Before ma'am. Standard operating procedure sa pag-applikan sa bagahe. At first, kinahanglan we have to establish the ownership of the baggage manggod. So, ipangutana ang pasahero kung imuha ba ning bag, which is ni kuha naman siya ni tando naman siya nga iyahap kung baan. After kung mananghid mi nga pwede ba namong i-open ng bag? Kung mayroon siya nga, okay, so, i-proceed niyo yung inspection. Pero pwede sa siyang mayroon nga, please open your bag, pwede sa siyang mo-open. Pero after that, kami mo inspection. Mo-take control sa bagahe, so kami na mo inspection, ana. So, sa procedure gina nato, dili man sa pwede god nga pasahero, considering nga na prohibited item ang iyang bagahe, niya tagaan siya og access nga, kuan so mo, so na yung mga instances nga, tingali o makuha na hinuon. Transfer mo niya ang ebidensya ba? Bitaw nyo. So ba nag-prevent but visual na agad, videohan gina siya, nakapokus yun sa bag, na-PNP, na-ASIA with his or her permission, kuha na siya sa screener. Makita man sa niya, nga wag gigunitan. So, may protocol. Otherwise, kung ang pasahero may mukuot, iya to ilabay kalit, idagan. So,
We do not want that. Nyor, kanana, in fairness ninyo sa Mactan. Tanan na mong gibuhat, above board ni. Tanang gibuhat in accordance with protocol. So, we are sad nga, gabi kayong attack. Sorry, but di may pareha sa naitabo dito sa atong kauluhan. Yeah, kami direct tarong, nagtinarong kita sa atong trabaho. Wala gina naitabo direct nga kalaglag bala. Wala na naitabo ever. Wapon na namasangil na to ngayon na. Ang pasahero, wagi pasahero nga namasangil nga gilaglag bala ng kuan sa Tagabaktan. Wala ang mga netizens ra. So hopefully ma-educate na. Pasensya kayo, trabaho ra kita. If naay makita nga bala, bisag wa to you out da. Wala mi discretion. We have to turn over you to the PNP. Mao ra gina among role. Okay, Nyor, kinini ang problema ha, with in fairness ninyo sa Mactan, but dito sa Manila, manggod, sa una, panahon ni Pinoy, 6,000 cases ang problema aning nanintaning bala, ang na-record 1,200 as reported by the newspapers. With due respect sa Mactan, no? Nahunong to, panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya doon na sa order nga, palalgahalan ng pasayro, i-confiscate ang bala. I-confiscate lang, mulabag, nagdag mineral water, ay lagdad ang mineral water, nagdakag lighter, ay lagdad ang pasayro magkalargara. Kadto nga order ni Duterte, nahupas na to Nyor, kaya di na sa president, sa to pa, si Bongbong Marcos na unta mo'y dapat mo order? Di may kakuha na Nyor, kay sa PNP naman ko na nga discretion nila, instruction nila. But ikaw, being in the airport, turn it over to PNP. So sila na yun. Okay, Nyor. But ikaw being pasahero dito na yun model sa atong PNP. Okay. Nyor, but ikaw being nasa airport, aware ka na nga nahunong na during the time of Duterte, di ba? Kana siya nga order nga makalarga lang ang pasayro. Yes, John. Okay. So kadto siya nga order ng Duterte na hupas. Pero sige, yapon. Ang interception na to, padayon, sige, over to PNP. Oo. As to ilang kasuhan o dili, i-hold nila, sila manggod ang makabuot. Okay, so, yeah. At over na, wala po di control, ana. Okay, lagi. At least klaro na nga doon ay orders Presidente Duterte kinato. So kadi naman sa presidente nahupas na tong ordera. Dapat si Marcos may mo-order unta. Bitaw Nyor kay kinini ang sakto ba ito imong giingon Nyor nga kanabang mas mayon madakpan sila sa airport sa Cebu kontra sa tuan na hinon sa Singapore ug uban pa. Pero based on my experience Nyor ba? Kini tinuod gini Nyor no? Parihas kang Duterte bitaw nga order. Ako Nyor dito sa Vietnam, pag adto na ko sa Ho Chi Minh, naikot si tunnel dito. Nakaadto gyud ko ang mga tunnel dito sa kuan katong sa mga Vietcong sa una. Pag human kapalit ko og mga items bitaw sa si tunnel kana mga souvenir items nga naay kwintas nga bala, nakapalit ko og truck nga gihimog bala, dunay eroplano gi kon balang hinimo. Gipalit na ko nato ko nga okay ra kay gibaligya man sa dito sa Kutsi Tunnel. Pagabot sa airport, giingnan ko nga di man pwede day na ma-on board kay kuan man kana nang bala man. Ni okay ra ko. Pero very friendly sila, gipalakaw ra ko ang bala ra gibili Nyor. Murag parehas ka Duterte ba? Di ba ni pwede nga inana unta Nyor? Mayon ta labi na kana mahitang para ma-tourist friendly ta pero dili pod di ka buot ana Nyor sa PNP na gid nga control. Okay, kay nahitabo man guni panahong Duterte unta. So kini karon mas may siguro mo ito i-suggest sa bagong presidente Ronyor no. Inana siyang sitwasyon na kay actually di man ko mo kuan sa inyong bahin. Kinahanglan man ni og dunay order sa taas god. Actually kasabot ko, I can perfectly understand your side. Protocol gid nato as screeners all over the world i-intercept gid ka and then kato na sila mo evaluate. Okay. Wala og ilang i-relax nila gamay oron sa kay dito sa uban nga mga airport Nyor. Sa 20 duhara ang napailan. Kay dito sa ubang mga airports Nyor, wa gyud igdungog sa tibok kalibutan ang ato bang airport gidungog gyud taon. Sa tibok kalibutan way labot Mactan ha, in fairness. Pero dito sa naiya ba gidungog ta naabot to sa worldwide news nga inana ang atong airport. Ngadto sa uban di man because I myself have experienced it nga dunay nakuhang bala sa ako pero kasabot sila nga Kutsi Tunnel souvenir gikuha nila very friendly smiling pagani kayo og gipalakaw ra ko ang ilang gikuha kadtong bala na nahitabo na panahon ni Duterte. So karon medyo kinahanglan ni og dunay order siguro nga kuan medyo naa sa taas. Yes dili mo na ko pagkasadon pero
mudugang lang kuno kita man gud sa Pilipinas, labi na karon ba, we're still living sa ghost in the past. Katong bitang issue nga laglagbala sa naiya. Wa man gud na mawa sa mga kwan. So munang nainahitabo sa naiyang laglagbala. Recently lang na ay issue dito last month. Tapos gitangtang ang katong OTS personnel. Then nadakpan dire. So gi-connect nila ang laglagbala nga issue ba dili sa tuwa, of which ever since wala gid na siya. Galing lang tungod kay very strong kayo ang social media ang mga netizens. Again, wala mo na noy reklamante, mo na noy ako sorry, I have my families also, na mga igsoon sa gawas, ako mga barkada kaila. Masakitan ko mo yun ba? Di sa min mo uli kay mahadlok. Asa naman mi mo agi? Manila, Cebu. Kay mahadlok na kuno sa kanang malaglag bala. Ang ako ara gyud kanino. Dili raman kamo moy uli, among pamilya mo uli isad. Ang inigsod mo sa airport mo, di mo kamutanon kung HR manager baka ma'am o dili. Ma'am, engineer ka, kay pasudlon ta ka sa airport, wala. Basta na kay ticket, na kay ID, pasudlon ka sa airport, regardless kung sa imong status, sa imong kinabuhi, kung sa imong profession. Wala na iingon nga kung naamay nga mga kung what for? Kasuhan man. Oo. Bitaw niyo. Kung export ang kwarta, then that's it. Bitaw niyo, tinuod niyo. Pero wala agad ka kadungugan na ever since. Bitaw niyo, unfair for us. Munang amo ako, rest assured. Bisag kung sa pa inyong pumasangil sa mga will continue to preserve kung sa man ang ang standard ng among integrity as an airport. Pero kamo mismo atong tan-aw ni siya bitaw nga observation nyo kay ibaw ko ang atong airport very good ang atong airport. In fact sa tibok Pilipinas kitay pinakanindot og airport sa Cebu. No? Unya kini ang atong i-preserve ang atong credibility, ang atong kwan kay tinuod lang if you put yourselves in the shoes of the travelers, especially the OFWs, of course, medyo nunay kay kahadlok nyo, ayay, abot sa airport na, matanimbala niya ta dito, ina na ba? Di gina malikayan. Unya, kini mga tao sa gyud kay baw ka nga mga to kag airport, di magani makalusot ang mineral water, di magani kalusot ang helicopter, di magani kalusot ang lighter, magdana hinuon ka ng bahala. Medyo logic ba kung atong tanawon, medyo kuan gyud ba? So, sa inyong tanaw nyo, mas mayo ka nga atong ibalik tong order Duterte nga palargahon lang ng tao, ibilin ang bala. Kaya nitabo na ko na sa Vietnam, gipalarga raman ko. Pwede mo magkasuggest ka na? Tanaw niyo, di ba? Murag okay, no? Wala, depende kita sa PNP na niyo. Okay, so, kamo mismo uyon mo nga okay tong order Duterte sa una. No? O as an airport, okay to siya kay mahimo kang tourism friendly. Yeah, tourism friendly. Nya di mahadlok mga tao ba? Nga very okay na gyud kayo. Kay wa man magog illogical threat assessment sa PNP mangod. Kung mag-meeting bitaw mo nyo sa mga kay basi mag-meeting bitaw mo tanan nga mga manager sa airport, tanan nga mga officials, basi masuggest ninyo na nyor kay muna ba usab po gamit bitaw kung atong tan-aw logic ba. Amo na mga tao mo react sila kay kinsa man buang nga magdag bala in taon anak babaeng buhat magdag bala magdag nya usa pa na may pwede ibalas tirador kanang bala ha di ba murag mao gyud kon ba so tingali og siya i-kwan gid siya carefully study gid siya kay ang airlines magod careful po na sila di po na sila ganahan na threat sa ilahang eroplano. So if mo announce nga mo relax ta na mo trigger na po na mga international airlines di po may ganahan nga adto mo masaktan kung asa may mo lupad adto mo Dubai adto mo sa mapinalize ang airline. So bona i-weigh in gina siya umayo ang ato istriktohon gyapon nato mga buhaton kinapangay lang kita mga Pilipinas ang atong airport ang atong screening diha is stricto gyapon pero ang tao dili ba siya matanggong unta kay wa man ta kabati na abot sa Singapore abot dito sa Vietnam abot sa kwan nga nangatanggong tungod sa tanimbala or dunay balay na kay based on my personal experience wa gyud very friendly ra tong mga airport personnel smiling kayo nya ingon lang ko nga kutsi souvenir di ay ana wala gyud okay ra gyud so medyo dunay kalainan sa tong airport no sa Pilipinas mas mayo tingali nga ma-discuss ninyo within ninyo ano nimo ang PNP na to ano nyor basig ma-explain makasabot sila sa imo ang ipasabot. So kadtong order ni Duterte kani Antonio nawa na to sa pagkakaron?
Di man gud to address sa AMUA, sa PNP man to siya naka-address. So kay kami, it never stop ang interception na to. It never stop. Baski sa time ni President Duterte, padayon gapunta, sige pang-intercept, pagsikop, but turnover na to automatic sa PNP. So actually, dito medyo nilak sila. O niya, anak, but karon election ban, murag medyo stricto po sila. Oo. Kaya kamo ba, pangayuan tamong suggestion panalitan, kaya nga ito, tinabangay bitaw tanga, unsay maayo, unsay di kaayo para nato, unya, ang atong tourism industry, dili mapiktaran, inana bitaw kay, kasabot man ko sa inyong part sa airport, muna nga, kini sa nga sitwasyon, i-address nyo sa mas labaw-labaw gyud. Sa inyong part, naghimo na mo sa inyong trabaho. In fact, during the time of Duterte, very strict gyapon, but kadtong gihimo adto, confiscate ang bala, ang pasayro magkalarga ra. Gikuha profile ang pasayro kung di ba connected og mga sindikato, di ba connected og terrorist, di ba connected og criminal group, andin magkalarga ra. Pero karon mo na complicate man god. Mura bag wanas Duterte na balik ang kaning bala, mura na ba? Di na lang kita makadag bala, hopefully ba, wadi na lang para wagi problema. Yeah, oo. If ever makadala mo gani dili toyoon, hopefully nga di sa kayo ang threat assessment magud sa PNP na ilang base. Kay kini bitaw ka nang maghisgot lang kita kanang real talk lang ba? Kay bisan bitaw ka nang you put yourself in the shoes of the female HR manager. Medyo ang mga tao malingo-lingo gyud nga no kisa mang magdain taon ana nga di man gani ka makadag mineral water. Barang bahadok at taga PNP ba interview di wa nila. Bitaw ka na atong tabangan bitaw nga. Attorney, tabangan to sa pag-address ni. Actually ang magod sa PNP, personal ko nako. RA 10591 is na mo na siya pirmi. O di wa pa magud na makuan nga balaod. Sumunod na panghawiran and plus karon ang election gun ban. So diya siya ni angkor ang PNP sa ilang mga decision. But again, ilaha ra gyud ang discussion based sa ilahan kuan kung angay magkasuhan o dili. But again, kanang balaod duha mao na ilang basis. Nganong nata. So, kung may kasuhan ba nila o dili para kang Duterte during the time of President Duterte na pa magyapon ng item 591. Yeah, of course, because that law has nasa provision dito, nasulti man gyud niya. Of course. Of illegal possession of such squad, even components na violation man gyud. Yeah, of course, because that law has been existing even during the time of Duterte, but there was an order from the president himself nga palargahon lang na sila i-confiscate ang bala. Inana ba? So muna nga medyo kinahanglan sa og taas-taas nga order siya. Muna ako dili ko mobasol sa taga-airport Cavao ko, you are just implementing the law. Even during the time of Duterte, you were just implementing the law. I know that. Only nga doon na say kamanduan sa una nga medyo inisog nga order ba, no? So mo to ikuan. So karon nyor unsa may ito'y katambag na lang sa pagkakaron while atong gitan-aw kana nga issue murag mas higher ang atong pagtan-aw, but sa pagkakaron ang atong mga igsuon atong tambagan siguro sila nga kinahanglan double check ang mga bag or unsa pay laing tambag kanato panyero. Mao gid kani based ani may tabo, I hope nga na good side ani nga effect, meaning ma-educate tanan nga bitaw no ato ning i-double check ato ang mga bags kay election ban ra ba maglisod tag hangyo if ever na ikuan ang PNP. Kay ang airport walay discretion regardless unsay imong personal circumstance, basta naibala sa bag, we have no choice, you have to turn you over to PNP. Oo. Kay malangan na hinon ang yang kuan ang yang biyahe, no? Mo na labi nag OFW taon so di makalarga. Murag bulikay ang mga PNP aning mamlay karon. Bitaw nyor. Sabiho dia. Bitaw nyor nya kini ni ang sige nyor nya, salamat na sa kayo nyor sa paghatag panahon. I hope nga ato ning tagaan gyud og kasulbaran ni kay medyo madaot ang atong reputation ba nya. Kita sa Cebu ra ba nindot ang atong airport, kita'y pinakanindot og airport sa tibok Pilipinas. Unya medyo makuan jud mapiktaran gamay kay di man malikayon mahadlok ang tao. Salamat kayo niya og baka Charles Monior pareho interview ato ang pasahero. Yeah, of course. Para kuan jud ang iyang side. Okay. Sa magyud para mahuman na ni tanan and then focus ta sa atong trabaho. I hope you could sa ato aning airport. Yeah, we want more tourists to come, we want visitors to come. Mga OFWs ari na mo Cebu agi ayo na mo sa ubang airport. Kay safe ta dire mo na atong gusto nga ipaabot. Nyor,
we will try our best to interview the 47-year-old female, and I hope you could give us the name and the address so that we could visit. I hope you could give us the name and address so we could visit her residence. Di mi kahatag gawan yan. Pero dahil mga PNP yan gawas, banagat or nakitang mga blind ka. Batuan mga nila, sila ang kan. Oo, amoy pasubay nyo. As of now, yeah, nindot na nga. I hope baka chance mo interview ha. Yeah, of course. Inana mi ka open nga, you want you to get the side of the passenger. Yeah, oo. Inana mi gitago nyor. Di namin mo, ingon mi ayaw ng interview. Wala, we encourage you. Please, para maklaro gitanan. Pero nyor, kana nagtabangin sa may gamay because we really want to interview that 47-year-old female, but we haven't known yet her name and her address. So if you could provide us those information, much better. Ramas man like ka rin, paubanay na mo, amoy kuyugan dito sa PNP. Sige, nyor. Sa Vision man, Diliras Airport. Salamat kayo, nyor, ha? Salamat kayo, nyor. Salamat po kayo, ha? Okay, salamat, Sir Ma'am Rosel, o Sir Nite, salamat kayo. Panyero, Green, salamat. Ay, buntag. Okay, Idol Tweety. So, ato anag yung nadunggan ang habig dinhi sa Mactan Cebu International Airport Authority, Attorney Rufil. Ato anang ko ag habig, ato ag yung buhatan og paagi, Attorney Rufil, nga makuan pa na to habig ang kining biktima or kanang kuan yun, Attorney Rufil. Di man siya mahimong victim po siguro kay kanang wala man gyud nahitabo nga tanim bala. Sa version nila. Siya nag-ingon pod gyud or sa iyang side pod, Attorney Rufil, wa man niya gi-accuse pod gyud ang kining Mactan Cebu International Airport. Sige, Twitch, kuangan Twitch. Live and direct sa Mactan Cebu International Airport Authority. Kini yung Idol Tweety sa DOH Perman sa Bugaya from 93.9 Tatak-R. Amen. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Okay, salamat Idol Tweety sa mga report. Idol Tweety, palihog ko kuha sa ngan adto niya og ang address kay okay masag pa interview. I hope maka-provide sila nato po na. Dito kaya may tips gamay kay aron nga maadto na to, no? Mahinabi na to. Unya kini ni ang muli akong ingon nga katong ingon ni Panyero nga basig antol madakpan Singapore, pro tinuray lang kun ako experience na dito sa Vietnam mga higalawa ko kun na gyud. Kanang very friendly sila, kun ba? Nya ngano man ani man sa atong nasod. Nya ngano man nga kini panahon Duterte na sulbad man ning problema, ha? Kinubro mo yung Duterte, man to be? Man to niya yung Duterte? Ipakaon ko niyang bala. Bebe. Sige, be. Asa man to, Nims? Kani, ho? Ano? Diyan, pag sinabi ko siyang gagawin ko dyan, ginagawa ko talaga. Even at the expense of sometimes. Well, it could be at the expense of honor or the prestige or the presidency. Wala akong pakialam. Basta ako may trabaho at gagawin ko. Yung tanim ng bala, hintuan talaga nyo yan. Unless you are ready to swallow the bullet. And I will make you do it. Kung hindi nyo alam yan, pumunta kayo ng Davao. Okay. Straight to the point. Kani nga, mo na mga tao, mangutan na mo nga nung mingawon ang mga taong Duterte? That's the answer. Nga nung nga mga tao, grabe ang ilang dili malimta kaning issue nani dili sa makalimot ni Duterte. Mayo nga ang atong president administration nun i-address ko na mo na mga tao mangita gyung Duterte. Kay kini nga tanimbala mahigala kana gud na kinsa man babayhan na gud in taon, my God. Kato at least na lipay tangan hata sa silang side, pero ang logic ba sa pikas bahin kinsa may mo. So ang ato na kung mahimo parihas kan Duterte nga og dunay masakpan niya, parihag masakpag tubig, masakpan og nilkater, masakpag lighter. Ako kasuway man ko sa una sa manigarilyo pa ko. Nya nagada kog lighter o dili pa dadon. Okay, bilin. Pero kanarga ko. Ha? So nahupas na nitong order Duterte, wa na mas Duterte di. O nabalik na taning kalakihay nani. Sus Ginoo ko. Pero paminawa ning mahayag Duterte Paminawa balik-balik tabi. Balik names. Okay, or the prestige or the presidency.
wala akong pakialam. Basta ako may trabaho at gagawin ko. Yang tanim-tanim ng bala, hintuan talaga nyo yan. Unless you are ready to swallow the bullet. And I will make you do it. Kung hindi nyo alam yan, pupunta kayo ng Davao. Straight to the point. Kano, tanawa ha? Muna mangutan na mo, akong isuwat na sa kong kolom last Friday. Muna akong kolom last Friday. Nga nganong mga OFW, grabe ilang love. Grabe ilang malasakit ni Duterte. Kaya na-feel nila nga safety me panahon ni Duterte. Inigtugpa na mo sa airport. Na-feel na mo nga protected me. Nami tatay nga nag-protect na mo. Muna mga ilang tagon tatay digong. Oh, hay naman awa na ron. So, kinintang may nga problema ba? Kini nga problema, to be very candid with all our listeners, kini nga problema ang tanimbala panahon ni Noynoy Aquino ni pulatandog niya, maing tao to si Pinoy, but kining problema hawa niya na ma-address. Kining problema hagi yung Duterte, hunungo na kay pakaon ko niyang bala, nahunong na siyang panahon. So, moingon mo nga blind followers ni Duterte ni mga OFW, mga kuan, fanatic, basin og naslay nakita nga wa makit-i sa uban. Straight to the point. Kining sa airport nga incident, this is crystal clear in the part of our OFWs, even nato mga Pilipino nga user anang airport. My God, simple anang tanawon day. Ha? Kisa may presidente na kasolve si Duterte. Palihog ko no, si Marcos karon isulbad na oy. Ako di man ko mo kaning dali sa airport, may kailangan na mawa yun ang tanan ka, pangwarta ba na, di ba na pangwarta? O ang president may order, ayaw, palargaha ang tao, ibili ng bala. To be very honest with you, naka-experience ko na dito sa Vietnam, kaya nakaadto ko ng Kutsi Tunnel, na malit ko kuhan, kaya mahilig siya ko tantanaw ng mga, kuhan dito, mga bala, di ba? Oh, pag-abot sa airport, dili pakarga sa aeroplano, nagtuo ko nga okay ra, kay, ganun gibaligya man ito sa Kutsi Tunnel. Di man, kay bala may kuno, kaya sige. But they were very smiling, very friendly, nya, okay ra ko, nakalakaw ra ko. Wa, yun ko lisod-lisura. Nganong din sa Pilipinas, anak man. Straight to the point. Purbida, pero ay sa gamay lang, di pa itong report sa Alcoy, kaya di magod mahiga lang, ako lang tiwason ng isyuha ugma, kay bida. Ay, Ginoo.